Andam na ang buhatan sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa bisan unsang emerhensiya nga hatod ning panahon sa ting-ulan. Sa interview sa XFM Davao kang CDRRMO, Head Retired Colonel Alfredo Baluran, gibutyag nga kutob bulan sa Pebrero pa ang masinatiang pag-ulan sa syudad subay sa La Nina season. Rason nga kanunay nakaplastar ang mga resources niini nga magamit sa pagresponde. Focus usab sa ilang monitoring ang mga residente nga nagpuyo sa hazard areas sama sa landslide prone areas o low-lying areas nga dali ra maapektuhan sa pagbaha kung kusog ang bundak sa ulan. Nagmando na sab kini sa iyang mga personahe nga kanunay makapokus sa matag responsibilidad niini. Ilabi na 24/7 ang emergency medical responders, rescue volunteers, BDRRMC responders og mga partner og gidasig nga magpadayon lang sa tumong nga mao ang tinud-anay nga pagserbisyo sa pagprotekta og pagluwas sa mga kinabuhi. Subay sab sa pagdaot sa panahon, giawhag ni Baluran ang publiko nga mag-amping og mag-andam kanunay sa mga masinatiang weather disturbances nga tungod sa nagpadayong localized thunderstorms. Katropa, kaping nga healthy ug dunay lutatayan ng collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang Gabalas XFM News.